akong buhaton na yung kumakon. Adto ka sa lungsod. Siguro mo gitong mabalik sila. Ngadto sa bangko. Mo imong atngan. Ay labis ming maayo part. Adto ko sa ila mangiring. Adto ko man ni dito. Pagkayabagag ni mo. Ano naman? Bugok ko kaya. Kung muna kina imong naong dito, ug mobalik pa ka dito. Kay bao ka sa atong gibuhat. Kato nangandam na to sila. Susod no? Walay laing buhaton na to ang pagsusi. Kay basig mobalik sila sa bangko. May kay naptan patikalin. Ay, laka kay ko aning mga kabukar sa tong dapit. Bahay na ni mga terorista. Salamat na lang sir, pero huwag man kay angay kabalakan sir, kay ihatod man sa kong floor dito. Balaka gyud kay kunin mo din kay lisod kini hitabua ron. Kita kasalig ani mga dias palibot kung ano mga terorista lagi lisod kis tanan. Naka mo ay gyud mo kumpiyansa. Ay, bitaw sir, okay ra ako rin mo kuyog ni Helen kay kahapon si nanay masad. Okay ra gyud kay na floor nga naa ka. Pero mas nindot sab gyud nga naa ako nga kuyog ninyo. Ay na lang sir, eh. Sir, ato namin sir, kay mo trabaho pa ba ako? Lin, naama akong kabayo diya silang Moises. Pwede magsakay ka sa kabayo. Ato ti karon dali kay maabot dito sa imong trabahoan ba. Ay, okay na sir, eh. Kanang mahadlok man sa kukong kabayo. Doon rabitaw ka na din imong trabahoan. Lord. Ay. Wa kay salig nga ako mahatod ni Helen. Salig sir, pero wala man gud ni angay kadlukan si Helen. Oh, okay ra man day. Kami lay kuyog si Helen. Di bitaw kay na tantong layo yang gitrabahoan. Ay, sagdi lang sir, eh. Gusto man sad ko nga, kami si Flor may magkuyog niya. Mahasol na sad ka kung maapil pa ka. Di man, nindot mo gyud na nga ako lay mo hatod kuha nimo. Okay ra man na sila si kuan. Nanay tatay nimo. Ay, okay na lagi sir. Naman sad si Flor good. Pwede man siya makahatod na ako. Ay, sila nanay po, pwede sad, sila tatay. Di talaga. Klaro mo kay kasay mo hang tuno ba? Ug hadlok ka nako. Ako ra ba gaduda ra bagi ko. Ano na mo sikretong relasyon sa buni. Naman yung sigida na sa Ha? Pinag natuog eh. Ali sa sod. Lingkod sa dirinoy. Pero ay nagsamba ha. Ay nagsamba. Lingkod sa diha. Ito. Ito sa kadyo. Ito sa kadyo. Ang kasulti niyo sa biyo ha? Magdam na akong mga tao. Sa imong mga tao. Atong mga tao. Kumbuya biya tang duha. Sam kay. Laon kay ba naman na si niyo sa biyo. Ang kumbuyat ang duha. May ning klaro na to ni Dinsyo. Nakumbuyat ang duha. Kita biya na ning kamot ani. Para ba mailhan siguro ni Eusebio ba? Ako sige kon. Pero ay pagsupak sa mga mudo sa kumbuhaton ha. Karon dali ihatag ni Eusebio ang mga armas ang pangalan niya. Basta maorto ko Mangayo kog 45 og shotgun. Di kay portebog sakyan ha. Hasta ang grenade. Mga ta, kanang tulo. Bungkag sa mga kamisa na. bungkag yung tawhana. Di mo sugot si Eusebio ng hangrinid oy. Kaya gimo na pabuton. Basta daghan ng madamay ana. Ang sabta ko rin. Ano naman? Mausa naman kang grenade atong gipangayo para panghadlok. Og pukot. Pukot ka na noon. Musugot si Eusebio ana. May hapon yor. Oy, Oh, diyan naman din ako na nyor. Tapurma na. Ha? Porma na niyo rin. Ako nang di pagisultihan ang mga batanon. Nga mo'y moasdan sa mga dautan. Kung musuong dili. Ya doon na siya gipangayo nyor. Unsa man? Mangayo ko na siya armas nga shotgun, 45 og pukot nga napo kamitros. Pukot, Dinsyo. Onyor. Ug sakayan. Dili na kinanglan Onyor. Pukot akong kinanglan. Mga napo kamitros. Ano man? Mangisda ka? Dili nyo rin. Di man tao makapagisda nila kay bukid man eh. Mao na ako idakop sa mga tulisan.
imo dakpon ang matulisan sa pukot? Oo, importante ka na pukot yun. Mauna ako kuan, dakop. Bo, di mo pasabot, ang kanyang mga tulisan, mga isda ni. Dili na may pasabot niya, nyor. Dili mga isda, nyor. Ang mga tulisan. Kaya gusto niya pasabot, nyor, nga gamitan niya pukot para dali ra masikop. Dili lang mo ako tagaan ng shotgun, kaya dili magamo mga yan. Tagaan na mo 45, kaya haron matago ninyo. Kanya di makita, kaya ka ng shotgun, kung ilakaw-lakaw na nimo, sakit kayo na sa mata. Salamat niya, ha? 45 sa kabuk ay mong ihatag na mo niyo. Dili, oy. Ang kanang 45, usara na kaklase sa pistola. O niya, Tinjo, ha? Kada imong nga tao, ha? Bansaya ginang mayo. Tunigin na ninyong mayo, harong madakpan ang tanang mga tulisan nyo rin na musuod sa Toyota. Huwag problema nyo. Ako na paninguhaon. Nga kinalang madakpan yun ang mga daotang mga tao. Nga nagsuod din sa ato, ha? Hoy, klaruhan na, ha? Saan na ni mo, ha? Oo! Ako na ipasalig ni mo. Ako na naman ang magsuod sa duha ka buwan. Kay ang kaya tagapukilo ni Eusebio. Hindi naman tabo to, eh. Hindi naman tabo. Di may tabo. Kaya bisag makadakop lang ako sa katulisan, aw garbo na kay na nato. Mo lang? Limang kagdakop og tulisan nga tay armas? Ha? Di lalim, oy. Di lalim bitaw ni. Ya, o makadakop ta bisag usa lang. Hatagan matag arbas ni Eusebio. Oo. Nindot ta kay na. Ya, masinso na sa nang ranggo nimo. Mahimo na sa kang general. Mo ba? Ang tawag na nimo pohon si General Gaudencio. Gaudencio Horot. Kurot. Horot imong buhok. Bitaw. Mao to niya? Di ang mayong tatay ba nga tigaan ta tinuod nga armas bitaw ni Eusebio nga kanang tinuod niya sa para sa sundao ba pareha sa sundao. Oh, No? tagaan gyud ni. Labi nag makadakop lagi tag usa. Ato ginapaning kamutan. Nya. Kay mura namang gitag sundao. Di mga itag tangke di gira. Naman kag si ranggo nako. General. General Horot. Ayo lagi anak kay nakibaw nako anak. Nya, mangayo kag tangki. Oh. Mangayo sa gug eroplano. Para maoy mo bomba sa mga tulisan. Pataka ka lang pasagan niya. Asa man ang patupaha be? sa Lo. Si Marlon mo guting naw. Din mo toy. Sir, dito na yung gikan papa ni mo, sir. Kaya doon na may gipangayo dito, sir. Nya, ikaduha sad. Ipundok na naman mga batanon, sir. Ya, okay na. Natapok na yung mga batanon. Oh, okay na, sir. Ano yung problema, sir? Sigurado ka, way problema? Oo, natapok na ako mga batanon. Ako nang gingnan. Klaro, wag yung problema? Clear. Kiat ng naong mo. Doon na pa'y problema. Doon na pa'y problema makalagot kay tanan. Ano sama, sir? Ngutan na ka unsa? Gilipat ka lang sa imong anak. Si Helen, gilansisan ka lang, wakay kasayuran, nga uyab sila sa sepulturerong Sibone. Tinuod, sir. Klaro na, di tinuod. Kaya amahang way klibutan, wango na. Sapot nung to si Sir Marlon noon. Tagi na. Panam ko di mo anak ko. Ngayon naman tang relasyon siyang amahan ni Eusebio. Sapot nung to. Dilo na tinuod to eh. Ay, di tinuod. Karoon ka isulti si Marlon nga si Helen isulti niya. Kauyab kag Sibone. Di na tinuod ay. Sab sa nang anak ko eh. Maligtaan. Hoy, istigahagi na niya. Ayaw mo pa ni. Admit, ha? Kawawa mo sa Marlon mo. Tiyanak ka. Ang tanawan niya nga kung gitatang ka rin na. Ugay lagi ko nay. Aon. Namun sa Marlo, nagsamok na sad. Di naman sa di mo muagi. Mao gihapon good. Ni Ali man siya. Na, sagdi na siya eh. Saan man, di man ganda siya patuo. Na sige kay, mapalit pa kog subak. Naglago tra ba si Helen kay sige siya pamugos. Saan mo gust?
gibuhat? Bugos siya, iyang patug-anon si Helen kung doon na ba sila relasyon ni Buni. Galagot si Helen, iyang giingnan nga, trato gid silang Buni. Nisan nung si Hilin? Nga trato sila ni Buni? Sanong lang itong Helen at muhilom. Saon, samukan man kayo. Nya? Na, mituo na to. May noon na rin siya magsamok-samok. Na, sige, ato na ko. Ang gitak-ang na ko ha, ate man na. Nindot kay tumong ni Don Silvio. Eh kung mulampos, nindot kitang tanan dire. Di ko mapela ng grupo ni Nadine Show na. Ano di man ko? Kapoy ana. Kinahanglan taga-buntag mo report ta sa ila. Nya mag-exercise pagyud asula. Naon sabi kay una na magid na. Asula ana. Nanong adto mo ko sa ila mag-exercise. Dili pwede din mag-ambak ta din mag-ana. Kapoy. Pangani ka diri maglukso-lukso mura kang buang. Kasi dito doon na may tumong. Noon sabi ako tumalo na to sino ito yung Cho, kay siya may atong leader. Kamulan dito Arir ako dire. Kapoy, biya nimo. Ina ragod bungutan ako nimo ha. Nahigugma kang floor o wa? Nahigugma kong floor pero wa ko nahigugma ni Densyo. Kang floor ang akong pangutana kung nahigugma ba ka? Nahigugma lagi kong floor. If you love floor, just with what Densyo is selling of fault. Ano man na siya? Kung nahigugma ka ni floor, mutuman kas mando sa ato ang leader na mga ang imong umabot ugangan. Ang sabi yung taon ko Unsa may labot ana sa paghigugma na kong floor, come to think of it. I think it! Tama ba ka gano? Kay kung yung nanay imong kinaya, di gid ka makapangasawa ni Flor. More pa, mamatay pa ka, bisag karang padayon. Iman na. Nanong di mong good taon, oy? Noon sa respeto ha, imo nang umabot ugangan. Nya, kung sugtong kong Flor be, kung sugtong kong Flor, makabuot pa siya. Anong di man? Amahan na ni Flor, oy, amaw. Na, kami lang magminyo duhaan ni Ron. Di siya magbuot kung sugtong kong Flor. Ayo, lagi. Pero before that, mag-agi ka ni Densyo. Sabot ka? Sa ato pa, manguyab pa kung Densyo. Oh! It cannot be happen. Oh, let's see the scattered. Tanawon ta lang. Kung imong supak-supak ko si Densyo, tanawon ta lang. Sugton ba ka ni Flor? Ina si Densyo, Bon. Ay lang ang tagandagan. Kapoy ka ng tagandagan, let layat, oy. Di na mahimo, oy. Of what makes leader is, you follow it. Samang ka, oy. Basta. Kontra ka na kung tagandagan lagi. Di lagi na mahimo, lagi. Kinalasundo nato na atong leader. Kung na biyaha ka ng atong leader, umaabot ni mga ugangan. Makapindik lagi ng dagandagan lagi. Kung sa gusto ka mga asawa ni Flor? Oh! Ang kapalaran ni Flor tuan ni Densyo. Karon, og nagunahuna ka nga mga asawa ka ni Flor, just think it. But it's so hard to do it. Why can't you understand me? Start with mata. Munday! Munday! Wa diris nanay tayo Nagipalis tindahan. Bibi, ikaw lang ba? Dali. Dali, kaya nagtuyo ninyo. Nakikasan mong dagko. Nga naman tayo. Kini pang, kuhan ba? Paglipat-lipat ninyo nako ba? Apel kayo nino? Unsang lipat-lipata? Kanang sa peryahan, kanang baraha gamiton? Sus, kumayo. Kuhan. Ang kanang paglipat-lipat ninyo nako, nga si Helen o si Bonnie, managtrato. Sa, apel ka na? Kaya nga no di ay, trato din na si Helion ng si Buni. Suma!
Inyo man ang gilimo-limo. Mga bakakon mong dagko. Lain gigati pataka man lang ka. Taka. Kadili tinuod. Di man. Imo ra tingali na. Ikaw may bawang gan ako nga naglimo-limo ka nako. Upawan kita ka. Upawi, may noon na mara matumboy ko. Kana inyong limo-limo, ha? Ha? Madugay mapapas kita ning kalibutan na. Hey, nalimot mo. Nagamhanan na ato agawon. Ha? Di mo sad mahadlok si Helen og hingin lang ta ba? Siya, di mahadlok hinlan pero ako mahadlok man ko. Asa na ta padung niya? O hinlan ta. Kano sa magin sila nagkatrato? Si Helen og si Bonnie. Ha? Kano sa? Kay trato gid ay da sila. Si Helen ni angkon nga doon na sila relasyon si Bonnie. Tawa, ang katawan ka? Kuha ko tong gunting ron, pawon ka noon, tinuod. Di tinuod nga trato si Helen og si Bonnie. Mapinugsanon man kay na Sir Marlon. Mana mapiit si Helen. Mana ni ingon na lang siya nga trato sila ni Bonnie. Sabot ka tay. Nga, saan man ha? Nga nituon naman si Marlon, nga trato sila, nakasabot siya ka. Ambot lang niya, problema na niya. Hindi na niya, problema na nato, nga nituon si Marlon.